Tulog ang mga sakop sa CTMS sa Lapu-lapu City ang nagpositibo sa ikaduhang round sa pagpaubos kanila sa drug test. Samtang 22 ka mga personnel sa CTMS nga gikitahong nalakip sa listahan sa gidiling drugas. Nameligro'ng mataktak sa trabaho. Siloan meron dina sa report. Gipahibaw ni Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga usa sa upat nga nagpositibo sa kinalit nga drug test kagahapon nalakip sa 22 nga gikatahong nalambigit sa gidiling drogas. Ang mga pangan sa 22 ka mga personnel sa CTMS migawas dihang gipaubos sa tactical interrogation ang mga dinakpan atol sa buy-bust operation nga sila si Janelle Concon, usa ka active traffic enforcer ug Ricky Ikong, kanhi traffic personnel sa CTMS. So kitong 22 ka buok apil na dito ang namaligya o magamitay. Dili but pasabot kay tungod nagnegatibo sila, wala na sila magamitan. Kabaluman ta nga ang kanang paggamit sa druga mohupas man gyud na. Naapoy paagi ana nga mawagtang na siya og dali kung na sila'y imnon. Samtang ipahibaw sa mayor nga mag-hire karon ang dakbayan og 30 ka mga bag-ong traffic enforcer. Gitataw sa mayor nga buot niyang hulipan og ligdo nga mga personnel ang CTMS. Subay niini iyang gipasalig nga magdawatan na unya og mas dakong suhulan ang mga traffic personnel sa Lapu-lapu with overtime pay ug mga benefits. Priority sa hiring ang mga taga Lapu-lapu nga college level walay derogatory records ug at least 21 ngadto sa 45 years old. Dili sa yon ang trabaho sa usa ka traffic enforcer, rain or shine, naa sa field, no? Nagatutok sa maong trabaho. Sa mga nga ako silang giingnan nga ampingan nila ang ilahang trabaho kay naa sila'y mapaabot nga maayong benepisyo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.